Mayong adlaw Mindanao, konnichiwa Nippon. I'm gonna show you what is our food compilation. Mauning ang food nga akong na-adopt while we're here in Japan. This is beef wagyu, mga karning baka diri sa ilaha nga perti kalumoy, perti kasinaw, kani siya yun maka-high blood. Kani siya may klarong maka-high blood pero maka-high blood bud ang presyo kung permente nimong kaunon. But kung sometimes lang usahay kanang ug na kay gamay extra nga money, pwede kang mo try lang gudi lang sa gyud kanang pang pang araw-araw bisag basta. And then nata naghimo ta og salad, and then we have a egg and mayonnaise salad, and then we have Japanese pickles. Mahilig yun yung mga Hapon sa mga kaning pickles ta kana siya kanang puti des ginatawag na diri sa Japan nga rakyu. We will rock you dili ha. Rakyu ang pangalan nato, kanang mura siya kanang ulo gani sa sibuyas pero dagko siya. Mura siya kanang mura siya baho kana siya puti man ang ginatawag rakyu. And then kaning sa to nga is mini radish, kaya lang kuan kay siya kanang cute ba. And then we have lamb, kanang karne sa karnero ba. Humo kay siya kaya lang medyo langsa. Yes, and another Yamagata Wagyu, Yamagata beef. Lahi-lahi sila mga beef na Yamagata Wagyu, Nagano Wagyu, Kobe Wagyu, or daghan kasi sila og kanang mga pangalan na pero mao gud nang karnehan baka mao ra gyapon matunaw ra gyapon na ikalibang ra gyapon nimo. So since pandemya I thought na di ko kabalo maluto, pero makabalom na ko maluto. Di man niluto ning ako lapaw ra man. And then maghimo ta og gintawag ni diri sa ila kong nikujaga. Ayo pagyaga-yaga kumbaga. Nikujaga, baga-baga. Na siya kanang kinahanglan ang tip daw ani is 3 days before nimo kaunon is imo siyang humul-humulan mamuragay maghumba ka kay para ma-absorb ang iyahang lasa sa sulod. So kanang simple ra kay ni siya nga buhaton kung naanad na ka sa culture or sa mga lasa sa mga Japanese food, kanahan ka lamian ka ni nga pagkaon. Yes. Dali ra kay na siya himon, imura nang ilunod tanan ni mo kutaw-kutaw ni mong timplahan, and you can research it in Google kung ano naman pwede kang mag-ask. You can comment down below. So, syempre mawala na ang tanan, ay lang dili lang mawala ang onion. So dagko kay ilang onion diro kung imong ibato maka bukol. So isa ka onion maghimo ta karon og gyudong kanang katubang kanahan kay ako ang alagaan ni kanang more siya kanang tamis ang iyahang panglasa. So dali ra pud gani siya himuon, pila ra na ka ingredients. So pareha kana ko nga tapulan nga kanang fermenting easy cook ana dayon kaon nimo. Pwede kang maggawa og recipe nga kanang dali ra kay bahaton ba within a minute makakaon na ka, pero pulan pud ka masira kag kaon og pare-pareha nga menu, no? So kung nang ma-available man sa imong kanahang kusina nga lain-lain, so ato sang lain-lainon para hindi sa tapulan ba kay sumubya po, no? Pero sa una, no, bisa permitin bulan na masudan wala mo sumhi. Sorry. Pero syempre kung ma-adapt na gini mo ang panglasa nila, syempre mingawon sa jud ka nga lami ikaw ana lami at kanisa siya. So sinugba, so nagsugba sad ko og kamote. Ang kamote nila diri nga perting dagwa murag bisag imong ipokpok makabuyong gyud. So kanang 1/2 ra ako ra siyang gitunga din akong gi-grilled kay murag di gyud makaya. And then naghimo sa ta og egg, and then I'm gonna flick show sa akong gamay nga kaldero nga kanang sa panahon pa na sa mga old culture nila nga kanang lungaganan. So may ninging lungaganan kay kandila isa ka buok makaluto na kanon sa mga sa una bisag mong gawas na lang ang imuhang buwa sa lubot o tinayhop di pagid musiga kay basa. So kani kay 1 kanul ra makahiluto na ka og kanang good for 2 person nga kanon. So
kanang since low carb diet ako, mukaan ko kanon kanang before ko mag workout. So kung wala ko workout, wala na ako kanon. But katupag yung nag lose weight pag yun nga nasa processing pag yun ko 1 year ago. 1 year sa jud kung wala ning kaon og rice. So ang akong kaon na to puro ra gyud karne, isda, gulay, and etc. etc. Iwasan gyud nako ang kanang carbs ang kanon kay I found out na motambok yun ay ko sa kanon. Dili ko pwede og low fat kay kung low fat ka pwede ka mukaon og rice but by gram. Pero kung depende mo na sa atong lawas, so dili sad ko moingon nga ayaw ka og kanon, pero kaon og kanon but in moderation. But for me, we found out sa ako ang coach na dali ra gid kay kumutaba di ay sa rice kay din kulang din ko sa exercise. So ni-try ko og low fat, di wala ni ano sa ko ang lawa. So, ni-jump up mi sa low carb. So, sa low carb ko na yung payat. So, within 2 months, from 75 kilo to 58. So, right now, 58 kilos na lang ko. Ning balance lang ako ang height og sa akong timbang. So, medyo gaan kaya akong lawa. So, thanks God nga na-survive na ako ang pagjeta kay murag bisag ipatimbang nako wala na gyud mo ano nako ba wala na mo dawat kay overweight na kayo murag gahe na kay tagpan kay tigulang na. So kanang mong lungaganan good for 2 person na jud ang makasya ani kay gamay ra man ni siya pero usahay kay ko karon after that di usahay kay ko mo kanon dili na gyud press in sa una nga murag binandihado ba nga murag huraban na gini mo ba nga ako ani labi nag sa unang panahon nga kanang syempre daghan gud kay mi nga magsuon so ilugay gid mi kanon sa unang panahon. And then ang avocado pero paborito gina namo nga kanang himuong salad. So and then kaning talong naghimo tag talong ang ako ang and then naghimo ta man siya dumplings tinatawag nila nga gyusa ba pero ambot unsa resulta ani nga nahimo man ni siyang kamo na decide kung sa inyong ingalan na wala man nagkadimao. So kana siya lami kay na siya nga kanang pagkaon kay kanang nandaro kanang sa naman yun nalibog naman ko kadyot mura ko nawala sa alapaap. Mini tomato na siya nang ginabot na namo kay nag-decide mi buhat lagi ta niya to dumplings ug gyusa ang napalit ni namo nga putos kay perti manggagmay di nihimo siyang unsa man yun ang luguan ang mata ba murag pero naghurot gid naman siya kaon kay sayang man gikumot-kumot para ba na sa kong alaga. So lami biya po siya malasa sa siya ba lami biya po siya pero nag-ano lang mi sa mo ang putos ba wala ni klaro na tarog kana siya lami po na siya batangan mag cheese ang talong imong habuaon taas na siya nga proseso kaya lang kung naakay time pwede sa na nimong buhaton mahimura ra naghimo og meat sauce nga kanang sauce din imo rang ibutang diha din batangan imong cheese din imong i-grill kana siya nga grilled pan is made of clay kanang kuan na siya ibutang ra na nimo diha tanan din imong effective ni siya sa tanang mga kanang sugba-sugba style nga pagkaon. So kung ano kay ba kanang less kay sa trabaho gani pag una na labi nag kay perting inita karon sa Japan murag wa gyud lami itindog sa kusina kay murag lusaw imo perting inita. So syempre bisag naka-aircon ka kung mag-on ka sa gas perting inita mga lisbo so gina-avoid na mo ang kanang magluto labi na prito but anyway dili na gyud na uso sa kuan prito karon kay so too much oil na ba so dili na kay ko gi-avoid na nako ang oil kay syempre health is wealth kailangan natong alagaan ang atong kaugalingon kay wa may laing mo alaga ikaw ra man wala kay laing masahan ikaw ra. So kung kinahanglan nga i-maintain mo ang imong health is ikaw ra gihapon ang ikaw rin maasahan dili ni mo pwedeng iasa sa uban. So kinahay wala na dili na gid pwede nga dili mo uso ang tambok diri sa ilahan okay mura mag kanang ingnon ka ba nga ingnon din ka guy no sa naman imong tiyan mura mag nang ning kuan na hindi ba i-direct og ingon ba tambukan na nimo ipasumbi nga pag halo unsa man ni imo siya ning gamay or naunsa man ni anaon pa ba i-direct lang tambukan na nimo pag-diet po di mo klaro ba wa klaro di po kay ingon i-direct to the point nga mao na. So kana nga mais daghanan ako gyoyo imong mo kung nahubukan ni kani nga mais
Kani po siya nga kanang ginatawag na diri sila donabe, made in clay din ni siya, perted din ni siya ka kanang ganahan pud kay kuani kay maghimo kag lugaw, maghimo kag magsuba kag kamote pwede diha, basta ng mga unique nga mga pagkaon pwede nimong lutoon dira without water. Kay singot ra niya ba, ang singot ra niya may luto sa pagkaon. Kaya since wala mi buhat, nara gid man permente sa balay, nara gid sa balay mga wala na nauso sa mga sa gawas karon kay tungod gani yung pandemya diri nga wala gid kahumanan. Siya dili man sa Japan ra, sa all over the world. Kaya medyo mahirap ang sitwasyon nato ba nga dili kay free. So kana siya pod ang paprika manggod kay na siya ilasa, so kana ibutangan na ako na siya og kanang raw egg kay since kailangan na tuog protein sa lawas, ako nagakaon jud ko og 4 eggs a day kada adlaw, upat ka itlog ako nang ginakaon. Kay sa protein ba diha na ako ginakuha ang protein, and kanang kung ako sa una abi na ako ang itlog is bad cholesterol, dili man di ay, so na lang di ako ato na wrong idea lang ba, so butangan nimo kanang halang nga kana og imo nang ilamon tanan ng inana kadaghan murag malimtan nimo nga naam di ko diri naglingkod, perting halanga kay ni siya, pero since nga we love spice naman, makaya ra ba pod kana pod siya, mura na siya ang gulay ra ba ako rang gibutangan og cheese, pero gulay rang ilawan na kamatis, mais, mga paprika, unsa pa to, daghan gibutangan din, butangan akong cheese din, ako kung gyapon grilled, and then mao na siya resulta. Medyo kanang dili lang usahay man gud sumhan man ka kung labi na ikaw magluto, may man tong mukaon na lang ta kaditso ba, pero sa mo may laing muluto. Ikaw magluto kung ikaw mo kaamura bag di na kaganahan mo kaon, di ba? Makarelate ka kung ikaw tagaluto. Kung ikaw magluto murag di na kaganahan ba kay masuma na ka sa baho, pero kanang mo diretso na lang kag kaon lamian jud ka. Pero wala tay choice kay wala man tay di man ta reach kaya kinahanglan mo before tagatong galingon, no? So syempre di na kalimutan nato atong kape, labi na ikabuntag kay mingon sa una nga sa amo apa dili ligig mo inom og kape kay nervouson, pero diri sa Japan ginervyos naman kadaan, so baliktaron na tong panahon, since ginervyos na ka iinom og kape para mawala na imong nervyos. And then they called it yakitori, ang mura nag-barbecue sa tuwa. Ginatuhog-tuhog na yung mga naganigi kanang dagko kay nga murag sibuyas der sila. Then ang nakaapan lang dani mo ingon ani kay ang aso niya ay magka-close imuhang balay dayon naka-aircon mo kay murag ikaw pud nahimo na kang grilled kay murag ang baho sa kanang imong giluto na paingon si mga so kailangan kaon sa dana before ka maligo kay grabe ang baho. And then pwede pud ablihan lang nato nga ang biranda para kanang dili pud tatama suffocate sa baho ba, pero humot siya, pero lami ba pud kay lang medyo init. Kaya kung mag-inani gid mi kinahanglan abli gid amo ang dagkong bintana kay murag di gid makaya ang baho. Okay na lang ni kaysa kanang magsige kag prito gani. Ang prito mangod is not allowed sa tanawa, naghukad na siya. Mahukad na siya sa iyang gamay kaldero. Anaragod dadon naman di na uso ang pasosyal diri sa amo. Ang pati ang kaldero dadon na mo sa lamisa. Para di na mo tindog. Wa na mo tindog pulan na mo tindog, kaon na lang. So pati kaldero dadon na mo sa lamisa, di na magdugang-dugang pa kinahanglan. Pero ang mga hapon mga dili mo kayo silang hilig sa rice. Nang gagmay siguro kayo sila. Hindi pareha na ito ba nga. Grabe kayo tumaka o rice. Yung rice lang good. Kung abot na kung masulod na sa itong lawas, it will convert sugar. Kaya, mingon sa una, kanang gamay raw kung kanong. Pero pag makonvert na sa sugar, pwede na nakatako. So, dili kayo kung if you have planned to
lose weight, dili na ko i-comment sa inyo ang mukaon ng rice. Pwede mo kaon ng rice kung di kaya within 1-3 months, pero hinay-hinayin nimo nga imong ubsa na imong rice ba kanang imuhang palitan og daghang protein. So instead of eating too much rice, eat more sudan, eat more ulam, especially kanang mga breast chicken, mga ingon ana kanang mga unod ba unod ayo kaon na ng tambok kay so siyempre uwel na din kanang iwasan nimo ang iwasan nimo ang mga tamis nga pagkaon, ang mga carbs o ang mga kanang oily food. Tingala man kung dili ka mo payat within 2 months. And then sabayan po nimo mag-exercise, dili lang pud na. Here's the tip, kung ayaw mong mag-workout, they control your food. And then if you want na jud kay time mag-workout, motivate jud ka mag-workout, kaon og daghan para nindot ang result sa imong body language sa imong kuan man gud. Kung dili ka ganahan mag-workout, i-try ni control lang imong pagkaon, di ba? Lami na yung resulta kayo. Dali ra kay ka mapayat. Pero mas nindot man gyud tong naa kay muscle nga kanang dili ka luyat tan-awon ba.